naman si Grace ay. Dali. Sama tato. Ay, tisa. Sama tato. Dili lang sa kaka ako sang panigandra. Ha? Dili lang sa kadiri. Ano yung sarili? So nasa ko yung istorya sa kadili. Dali. Kisa man na. Basta magustuhan lagi nimo papa kay na. Siksik. Pa kay lawas oy. Silat mo diha. Silat mo diha. Padali lang. Silat lang kay tunod. Sen. Uy, Sen. Natong gigan ako si mo ba ato kung naging adlaw ka nagsabot sad ta. Natong gigan ako si mo to kung dirito ako si mo ano ha. Ulitaw no. Lagi na siya. Nadia man ron. Nadia sa nagi kon o pa na ko ipalawas diri pa kay basigan say maingon nimo gi istorya sa giti kada ano kay. Okay ra ba nga mato siya diri? Sige daw patanaw daw ka ba sir ba? Lagi gusto ko matanaw niya. Basta magustuhan lagi nimo siya kay. Kon kani siya kanang gapo kani siya Sen tapos hindi ko kay glawas. Bantay bitaw ha. Bagayon jud kay mo as in. Sen, tarungag tagad ha basig basuson nimo. Maulawan ko na. Oy, I remember. Gusto ko kabalo mo kanta, kabalo mo sayaw, wa siya na. Ay, may problema Sen. Kabalo siya na sayaw. Ay, sus, may problema na sayaw lang. Sus ka basic. Kanta? Ay, pakapok itong tingog Sen, kabalo lang ka nga. Natoy na apil na itong contest, di agin na itong apil. Bantay bitaw ha. Lagi, ay, pang isaan ko lang sa imo nga. Magustuhan dyan na nimo siya kang rito sa imo anawa. Aw, kung naa siya na, maybe, makapasar. Pero tanaw lang sa anak ko. Kaya basig, dili pa natin mo ingon ba? Ginag-ipahinambong na ko sa imo ano, kay kanang mga butangan na agad na sa iya ha. For sure, 100% na sa iyang mga butangan na. Aw, naaman din siya na, aw. Paniha diri abi, para makita na to yung abilidad. Hindi na ko ha, madali lang ha, wait lang. Jim, balik. Ganahan daw sa lalaki nga kabalo mo kanta. Ay, kanta lang, may problema na. How di ka mo kanta? Sabay ingon niya. Sayaw. Samot na. How di ka mo sayaw? Sa kanang duwa, mura na iyang Mura ginakon yun niya? Basic na. Nga daw ka anak daw, pasar daw ka bitso. Ito na. So karon, ingon sugot na siya nga doon daw natudo kay ipahambog di ka sa iya ha. Kaya naman yung ka nang amilir ka. Tanan. Mo, di na siya. Then, meet Jimmy. Jimmy met Sandy. Ay, by the way, Jimmy Day. Cindy. Hindi ko naman akalain na Karon, diyan siguro sa mga dino kay nabampog ko ilakon, gato drama na ko na siya. Saka ko kay, napagoy kabisiyan dito ba? Uy, ayaw, humibya. Uy, mulakaw na lang ko ay. Ay, sige, dali na lang ko mulakaw eh. Dali na lang ko, magbantay na lang ko sa inyo ha. Oo niya, day. Asan mo to yung gipanghambog, day? Dat lang, day, kay, pagkita ka plaster, sa mga siyaw nga. Pagkita na to na ingin natin, sa, lang, relax lang ba? Itid naman ko makadungog sa yang tingog nga. Kaya hapong mga sayaw. Ang Jimmy, tinuod tong ingon ni Grace nga kanang how daw kay kamo kanta, nya how to daw kay kamo sayaw. Stingi daw, kantahi daw ko. Kanta? Basic na kayo na. Kay magunay pangwarta na ko. Kaya dayon bisag asa, pista, araw, ano ba? Ako'y kwaon nila singit. Day, di ba? Gawas na no, talawa lang. Di pa na mao. Daw Jimmy, kanta daw. Pata ka na, inig mo kanta ka ng kiligon sad ko kay mobi na ganahan ka na ko sa isa ka lalaki ka nang hawd ki mo kanta. 100% yung ka na ko. Sige, makanta ko I hope nga makapasar ko sa imo kanang mga kanta na mga tingong nga pinakanindot. Ano to Bilog na naman ang buwan. Ilabas yun na ang kalokohan. Huwag yun nang pipigilin pa. Ang toyoyoy, lalabasin lamang. Babilog naman ang buwan. Ilabas yun na ang kalokohan. Pipigilin pa. Ilabas yun na. Bilog naman ang buwan. Yung kaday ko, wala mo kanta. Oo mo kung pakilig to. Gisapot maninuon ko. Diba? I-appreciate lang. Nag-effort ba ng tao no? Panggug ko anday kay nang hambog biya pa na ko no nga how jud kina mo kanta. Naman, ambot unsa na ron. How kay ko? Basic ra kay na unsa pa? Sure jud ginaon sa kanta day. Ko wa jud ko. Day, masin ato ba isa no sayaw. Di sa sayaw nimo mabawi. Lata lang ron. Ay noon. Sige daw bi. Jimmy, pakita mo nindot nga sayaw ba? Last na lang baya ng chance nimo tarong nga ba? Basic ra kay na ako pa. Kasali ko. Ay, naman kay Praktisan ako ba? Praktisan na diri. Okay, let's go.
pa to. Nawala ko. Ganahan lagi ko niya day, pero kanang pwede usbunsa kay kanang muragya-iya raman kaayo niya. Murag way energy ba? Nasang inig kimbot baka na muragig kanang nay kinabuhi nga pagsayaw gani para nindot gani ang kinalabasan sa yang sayaw. Nana ba? Wajin pus, baby. Ay, sus. Kaya lagi na. Isa magkapila. Ikaw. Builo. Para nahan siya. Lagi ay ganang hinigin pag anak baong. Dapat katong kuan jud. Ska nag-chin. Mas mana ko ba kanang tarungon na ako kanang na kayo kanang energetic na kayo. Ina daw musugot na nga Paris mismo sayaw. Ina lang. Sige, sige na. Sige. Ha, kanang, dahay, kanang, nangangyo siya ba nga? Paris daw mo, pwede ra? Aw sige. Pero iyahar mong kanta gud no kay lain kayo labagunon pa ba. Pero sige Pero, kan, sayaw sa adas mo, yun siya. sige, Nanghangyo mo siya nga, partner daw mo. sige. Pag sili ka diya mo plaster, day. Ya, sige. Ready, set, go. Natin, Jim. Di magkatuwang ta. Di ka dari ko tuwangan. Sige.